buntag mga idol nato diri sa barangay Sabah. Ay na mga panghatag diri mo sa DSWD mga bugas. Padagan ang tao kay diri tanawa diri mga idol. Daghan na kayong tao diri, daghan na kayong bugas ngabot. Tara, gikan mi naghakot anong bugas ha. Daghan kayong bugas no. Gikan is lungsod, DSWD. Daghan na kayong tao. Daghan na kayong tao. Atubang na to ang pantamira. Mao ni kadaghan ng tao diri karon. So nagpila na. Pila na para sa bugas nga panghatag. So muna mga 5 kilos nga kuan La Chinita nga bugas. So daghan ni pila ni kabok sako. Ubay-ubay. Mga itong konsihal diri mapti kayo. Tawag. Tanggal sa tahi sa bugas ba? Di na gikan bugasan. La Chinita. So nagpila nagyud sugod. Taon-taon manghatag na nila ron. So daghang salamat din sa DSWD no sa atong lungsod dito. Lungsod sa Sanrem. Na nang hatag ng bugas karausan ay 5 kilos nga bugas. So na rin ticket ang akong ticket ani ron so siyempre ang kaning mga tagalungsod no murag ari ni sila maniud to no naay mga ihanda dito naghanda dito mga manok nga Bisaya o Guantris para sa ilang paniud to. So nana dikan dito nagkuhan dito dikan sa Baypurok ni ang to dam ko ticket diri. So mo ang releasing sa bugas tag 5 kilos karausa. Mo ni sa mga dagway din eh. Nako to mga kabarangay. Ay, kabayo dito. Kana. So nakakita ko ni kunon. Panghatag ra sa nag-alsa. Sus, kaya hay gud dato ani. Tara mga manok dito. Ano lagi? Aksyonan nito sa luto. Lah, abi no nakadaghan ato no nga pandre no. Mo din ni daghang kay tao sa adi ay nakita na. Abot-abot ang mga tao diri. Sigara. Kapayasan din manuka deron, may manok Bisaya. Kasi kay kono gabay para pagatas. Kana. Wala na mo. Pagatas ini, pati sa mga lalaki magkapagatas. Ha? Para mga bantris na Bisaya, yan saan kanilang bantris, ituhon sila bantris. Brao bila ng chikino ng bantris. Ang kare mga Bisaya mo niya to. Oh, mote guys. Ano ni? Ilang latanan ba? Amo ni among tighakot dito ron. Tigko ano ni? Tig-og ron tao ni. Ano ni tig-og dito na mo kanina? Kaya ipaningot yung sakit ko niyang hawak. Sakit ang hawak ko. Bata ba ni sakit ng hawak? Amo ta si konsihal na. May ka na muluto. Ya, chef oh. Kita kumpiyansa chef dagdag sundam. May layota ni. Nawas Oscar oh. Oscar! Ay Oscar! Kan dekat sana. Oscar! Una-una jadi Oscar ba? Oscar! Meow.
Maro kayo Oscar ay. Una-una si Oscar, Oscar. Nagat. Kanina na tata. Oscar, naram na ka Oscar. Ganyan ka na mapangita Oscar. Di magkapaingat. Ana Oscar. Oscar. Naya gilagong ng Oscar. Si Oscar, hinay yun kayo Oscar. Ada pa Oscar, Oscar, di sa mga nagsusurahin tawan. Di kan tawan dong Oscar. Gaga na ni dong Oscar ay. Ana tata kana. Pagkaligad yung Clinton. Oscar, subulan papukit. Makadal na sa basta kay Clinton nakitig ng bulinga kay Clinton. Ligid-ligid ay. Dali ang Clinton ay. Sabi ang Clinton gua. Itu Clinton. So, 5 kilos rice lachinita. Hatag titit. Dua ka buok. Tatakan. Dua ka sako. 5 kilo. Saka sakong 5 kilo. So, saan ang rasa? Ito yung lakar bataran. Yan, ano sila mga 5 kilos bugas. Sa gilid. Kira na Purok 3 second battalion. So diri mi asum nito nga ko ang papel. Purok 3 sudah Purok 3 nasa dito sa atik. Sabi ko paingon. Yuri ta, pila-pil ta dari linya kunuhay. Linya pagkada dawa. Oh. Pila-pil ta kunuhay. Sige ko ba ko Oh. Maro-maro gyud kano. Oh, maro-maro re kano. Kaluto atong nato. Ha. Kato dito? Oh. Ang dahon gata dito? Ay kuway Apil-apil ta dari pila. Samok-samok ta dari ba? Kung ikaw man dari ato na pa dito. Ikaw man na ato ka dito. Purok 3. Oh. Purok 3. Ito man dito ka rin. Di dai pwede ato ta maguna. Hindi pwede sa. Ari ko na. Ari dai jud Ang na. papel dito kami kayo. Ah. Lihatag mo na. Tatakan na ikaw. Hala. Oh, sa tatak. Dalaw mga igawas mo tatakan ka kay. Ay, nga receive one sack mo gini mo. Tatak na tatak. Grabe one sack. Ana din ang makahakot dai. One sack din ang. Ari din niya. Asa na. Ari ta diri sa kan. Ako ba dito? Purok 3. Ihan ko na dito. Kana na bukid di gamay. Ito abot ta gamay. Ang taon ng irog ng yung gamay. Irog ng gamay. Gamay ra gud. Kamera ito gamay no. O bitaw. Kamera. May pag ipaato ta dito. May ato dito ha. Una ka ay. Dapat dagiton to na itong listahan nito dahil. Kaya haya sa sambag dalir ka na human. Gamay ra mo.
bugas kan batalyon. Kay bugas. Ato ka dito, sama naglinya. Kadua ka maglinya. Kadua ka maglinya. Ay, ikatulo dito. Oh. Oh, maglinya mo na dito. Kaya na po karon kay termahan dito. No. Mana? Ato pikas. So gamay-gamay na nagkuwang. Sus, kapila pa ba ko ni? Hapit na, hapit na. So, hapit na. Kaya na, nakatamat na. Dami na nagkuwang pila na lang ta. Okay. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, ana. Abot na tani ron. Pero dito na buta magsao dito kataas pa po dito ay. Pagkao na ito nga. Dito man nakatulin dito ah. Gusto siguro ang siran guro. Good, good. Aptan tas orasan ni ron. Dol-dol lagi ta. Pirma-pirma dah ada. Pirmahan. So, mag-fill up na ta dire. So, mag-fill up na din na dogay kay. Wala, nasa ni ako ka. Tapos naman. May ka bang sa balay? May raduha. May raduha na lang. Hindi siya butangin ni Tigrichil. Ano? May siya rin. Kami tumugot niya. Sa biro niya? Eugenio Monterola. Oh, Monterola. Monterola. Ano, nasakay tatong papa? Para man lagi siya. Monterola? Ano sa'yung birthday? Saan yung birthday? Monterola, ha? Oh, sige. Ato ara sa istara kung pangan. Elmido. Mas likod. Kita na tanok. Elmido, Leo? Kaliyo ko dong. Elmido na. Asa to yung kuan, Bi? Nay! Babalik ka, Bi! Nay! Dito sa nay! Diri na sa mga idol, diri sa taas kayong pila. Dara na. Diri na sa taas nga pila. Allah, tag mo orasan ni ron. Asa kay pila da.
Isa ng rasa. Swerte na. Ya, hapit na nag-iod bro. Lagpas na kas oras ron. Natuwat. Lagpas ata sa oras kay hapit na manggit po. Natuwat ata. Ang pagod na paghahira ron.